Nagpahigayon sa pagsuroy ang mga personalidad sa Department of Trade and Industry aron sa pagsuta sa angay tagaan sa ayuda nga may kalabot sa ehekutibo numero 39 nga gipagawas gikan sa buhatanan ni Presidente Bongbong Marcos. Sa tinguha nga matubag ang mga kabalaka bahin sa nagkataas nga presyo sa bugas sa lokal nga mga merkado o singpit nga mga barangay, usa ka mahinungdanon nga Local Price Coordination Council meeting ang gipaygayon kaniadtong Setyembre 3 sining tuig sa Amphitheater Government Center. Atol sa panagtapok, nagkahiusa ang mga stakeholders, rice vendors, retailers ug nga maoy nagunang tumong sa maong kalihukan. Diin, nagdasig kanila sa pag-ambit sa ilahang kabalaka. Gituki usab ang lain-laing mga isyu lakip ang pag-usab-usab sa presyo, ang pagkawalay ginansya ug ang epekto sa mga mamaligyaay ug tag-iya sa galingan sa bugas, ilabi na sa mga konsumante. Human sa panagtigom, gisugdan sa mga opisyal sa Department of Trade and Industry ang usa ka komprehensibo nga assessment tour aron pagtimbang-timbang sa mga panginhanglanon nga tabang isig tubag sa Executive Order No. 39 nga gipagawas gikan sa buhatanan ni Presidente Bongbong Marcos nga nagpakita og determinasyon sa gobyerno sa pagtubag sa hagit sa ekonomiya ug paghatag sa suporta. Si Myla J. Dinulan, representante sa DTI, nanguna sa diskusyon atol sa panagtigom ug pagsuroy aron pagsiguro nga ang mga konsumante makakuha sa barato nga bugas. Matud pa ni Dinulan, diya karon ang buhatan sa Department of Trade and Industry para sa pagbuhat og profiling. Usa ng profiling para atong tanawon subayon nato ang mga tindahan sama ani ni May nga nawaligya og 45 or kanang nituog gid sila sa EO39. Ang kanang Executive Order 39 kamanduan kana sa ato ang halangdong president no nga ang mga namaligya og bugas giyawhag sa pagbaligya og 41 to 45 para sa ilahang gitawag og wheel milled o regular milled rice. So para sa kasayuran sa tanan, dili na buot pasabot nga ang baligya tanan diri puro na lang yung tag 41 o 45. So kana siya makakita lang gihapon kita og bugas nga gipresyo og 50 o pa mahal no because na gud gihapon tay gitawag og premium nga rice. Ang EO39 gipatuman gyud din nato para nga ato ang masa makapalit og barato nga bugas. mipaambit sa iyang mensahe si Gilbert Guerrero, tag-iya sa may consumer goods sa Barangay Bagting, kalabot sa imposition of mandated price ceilings on price. Executive order ni President Marcos na to para naman sa tanan. Bisa pa unsa kamahal sa bugas kay naghangyo mag-isa sa mga retailers o sa mga wholesaler nga iusos gamay para maka-afford ang uban tungod sa kalisod karon sa kining pangita. Ang bugas gyud karon agi sa wala kay ani dili kita makasalig sa import puti mahala. Ang DTI ug uban pang ahensya sa gobyerno nagtambayayong alang sa local rice vendors ug retailers aron ipaabot ang mga laka nga ipatuman sa pagpresyo sa bugas. Gikan sa City Information Division, kini si Arian Erquita alang sa Dapitan karon.